Si Presidential Communications Operations Office Secretary Erminio Coloma Jr. nibutiag kagahapon nga padayon silang mangita sa mga laing high-profile fugitives human sa pagdakop kang retired Major General Jovito Palparan. Mato ni Coloma nga lig-on ang determinasyon ni President Benigno Aquino III nga ibutang sa hukmanan ang mga nakalapas sa mga katungod sa mga tao ug sa balaod. Si Palparan usa lang sa gitawag nga Big Five fugitives. Kauban sila si Delphine Lee, Palawan Governor Joel Reyes ug igsuon niining si kanhi Coron Mayor Mario Reyes ug si kanhi Dinagat Island Representative Ruben Ecleo Jr. Sila si Ecleo ug ang magsuong Reyes padayon pang gipangita sa kapulisan. Si retired Major General Jovito Palparan milimud sa aligasyon sa pagkidnap sa duha ka mga University of the Philippines students ni adtong 2006. Matod ni Palparan nga base sa iyang verification human sa insidente nga mga full-time NPA ang nikidnap sa mga tinun-an. Base sab sa iyang investigasyon, walay nalambigit nga mga militar sa pagkawala sa duha ka mga tinun-an. Sigon ni Palparan nga masaligon siya nga maabsuelto siya sa kasong kidnapping ug serious illegal detention nga gipasaka bato kaniya kalabot sa pagkidnap sa mga UP students nga sila si Karen Empeño ug Sherlyn Cadapan. Apan ang mga government prosecutors sigurado nga duna sila'y lig-ong kaso bato kang Palparan tungod sa mga testimonya sa usasab katinun-an nga gikuha kauban ng mga biktima ug lain pang mga witnesses.